14 anyos ng babae nga nakuhaan og dulan 1 milyon ka pesos nga shabu, pasakaan gyud og sumbong. Bisi Mayor misugyot nga ipaubos sa Witness Protection Program ang batanon. Usa ka fetus napalgan sa basurahan sulod sa compound sa simbahan. Shoplifter nakuhaan sa CCTV nga nagsulob sa sinina, sapatos ug bag nga gidala nga way bayad. Ang iyang mga hinubo nga gibilin sa dressing room kinawat usab gikan sa laing tindahan. Flash mob gipahigayon sa mga batanon nga sakop sa mga progresibong labor union. Konsehal ug Bisi Mayor sa lungsod sa Dumanhog gipasakaan sa mayor og 3 ka sumbong at tubangan sa ombudsman. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Martes petsa 12 sa buwan sa Agosto tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog samo ka sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, ang kainit sa panahon nga nasinati karon dili pa epekto sa El Nino. Apan suma sa pag-asa, Glenn, di kini angay kumpiyansahan kay mahimong maapektuhan ang panglawas sa tao ug ang agrikultura. Jinky Bargio, Suginlimi. Ang kainit nga nasinati karong panahona dili pa epekto sa El Nino. Sumala sa pag-asa, normal nga kainit ang masinati karong buwana hangtod sa Setyembre. Apan matod ni Netherlands sa letrero, kini dili gihapon ang ayan nga kumpiyansahan. Sinati buwan mo na ba ni kuan epekto sa actually dili pa kita full-fledged nga El Nino karon, no, neutral condition lang gihapon ta, but expect nato nga for the third quarter of this year mga 65% chance nga ma-develop ang El Nino, and then towards the last quarter of the year mga 70% or higher chance na fully develop ang El Nino. Midugang si Salitrero nga ang nagunang maapektuhan ini mo ang panglawas sa tao, lakip na ang natad sa agrikultura. Magbantay-bantay lang tang always keep hydrated, ang always drink water kay para ma-avoid ta ng dali maluya tungod sa dehydration. And always bring umbrella sad kay para ang tungod sa skin po nato dili ma-avoid nato ang dry skin. Bisan sa init nga panahon apan makasinati gyapon kita og mga dugdug ug kilat panahon sa kagabhion. Sa pagkakaron, wa sila'y na monitor nga low pressure area nga mahimong musod sa Philippine Area of Responsibility sa mosunod nga 4 ngadto na 5 ka adlaw gikan karon. Jinky Bargio, News 5. Gikalipay sa inilang environmentalist sa Sugbo nga nangilabot na ang mga Sugboanon sa isyu sa mga karaang kahoy sa habagatang Sugbo. Ryan Sorote, Suginlimi. I wish to congratulate the Cebuanos for the lively debate. Ganyan to, may mutagada na, may himumlan ng putlong dayon. Giulagway sa Sugboanong environmentalist nga si Attorney Antonio Oposa nga dunay awareness sa publiko sa kaminungdanon sa kalikupan labi ng hisgutanan sa pagputol o dili sa mga century-old trees sa Southern Cebu. Matod ni Oposa, gawa pa kini sa alimtatakan sa mga Sugboanon niadtong Banchingko ngadto sa 30 ka tuig ang nakalabay, din iyang gikampanya ang pag-amuma sa mga makahoy. Dako sa matod pa og natampo ang bukas nga lokal nga kagamhanan sa liligan sa Sugbo sa mga hisgutanan. There is always room for discussion. Di lang ta magpinutong, di lang ta mag-away, istorya lang ta kay do naman yung room for discussion, di ba? Suportado ni Oposa ang pagkuha og third-party experts nga muhiling sa mga nahibiling century-old trees sa lungsod sa San Fernando ug dakbayan sa Karkar kung angayon bagyod kini nga putlon. Angay usab ikonsiderar ang kaminungdanon sa mga kahoy sa imahen sa mga lugar diin kini nagbarog kay nahimo na sab kining kabahin sa ilang kaagi. Bahan din na usab ang maong mga kahoy ug kun mahimo di kini isakripisyo alang sa paglambo sa usa ka lugar. Why is it then that when we destroy something that is man-made, we call it vandalism? Why? And if we destroy something that nature made, we call it progress and development. Ryan Sorote, News 5. Grupo nga nagpakabana sa mga ihom miingon nga makadaot sa lawas sa tao ang karne niini. Usa ka awareness campaign ang ilang gihimo subay sa kasaulugan sa Shark Week. Jinky Bargio, Suginlimi.
Dinhi sa eskina Iscarrio ug Gorordo makita kining dako nga drawing sa iho. Ang artist nga si Peter mo'y nagbuhat ini agig suporta sa kasaulugan sa Shark Week tibok nasod. So epektibo kay siya nga mo pagguwas og message ni sa kadaghanan nga mga tao. Mo na nganong kani siya para mo effective kani siya nga way para mo campaign sa mga iho kay agi sa mga tao diri makita gid nila ang message jud. Matud sa Oceans campaigner nga si Vincent Chez, buot nilang ipaabot sa katawhan ang importansya sa pagpanalipod sa mga iho sa kadagatan. Is for us to come up with konkreto nga mga measures para maprotektahan ang ato ang kadagatan ug ilabi na ang ato ang iho. Mas taas ang value sa ato ang iho nga buhi compared sa iho nga patay, no? Base sa pagtuon, ang karne sa iho nga gisagol sa mga fishball, kikiam ug tempura maghatod og kadaot sa panglawas sa tawo. To look at other kanang means of ingredients kay ang shark meat nga gigamit para sa fishball dako kay siya og kanang mga taas kay siya og kanang heavy metal contents, which meaning dako kay siya impact sa ato ang panglawas ilabi na ang kanang mercury. Jinky Bargio, News 5. I-monitor karon sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force ang pagbaligya sa ammonium nitrate nga sagol sa paghimo og dinamita. Gikalipay sab sa environmentalist nga si Attorney Antonio Oposa ang kausa sa task force sa lalawigan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Hugot na bantayan sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force ang mga supplier ng ammonium nitrate din sa Sugbo aron di kini magamit sa dynamite fishing nga padayon gibuhat sa mga taga-amihan ng Sugbo. Matud ni Task Force Head Loy Madrigal, nagpadayon gihapon ang dynamite fishing sa pipila ka malungsod sa probinsya bisan sa ilang kampanya batok ni ini. Sayon ra kuno ang pagpalit og ammonium nitrate bisan og regulated kini kay gamit man sab kini isip fertilizer. So nagplano ni karon nga bisitahon na mo ang kining mga kining supplier sa mga maong kining mga ammonium nitrate and then atong inventoryhon. Pag humatong inventory, kinsa itong mga ilang isupplyan, ato po itong inventoryhan, atong subayan ba? Subayan na ito kung na-regulate ba o kinsa dito ang mga nilapas, ano yung wa mo sunod sa kinayin ko. Supposed to be regulated man siya, this is a bomb. Butag ni Madrigala nga dunay inilang tao sa Northern Cebu nga giingong operator og protektor sa illegal nga pagpangisda. Lisod sab kuno ang pagdakop sa mga dynamite fishers kay mahimuran nilang malabay ang ilang mga dalang dinamita kung mopaingon sa ilang panagatan ang mga tinugyanan sa balaod. Gani, gikasubo ni Madrigal ang pagkamatay sa usa ka mananagat niadtong Domingo nga nabuthan sa iya untang ilabay nga dinamita. Karon ba nanay mga bato na magkangamahan tungod doon may mga gahigo nga kining nagsige lang gyapon og gamit og dinamita. So here ang provincial government kining sa Task Force Anti-Illegal Fishing, we will launch massive enforcement sa kining dynamite fishing. Kaghapon, dunay na-recover nga dinamita ang task force gikan sa usa ka abandonadong sakayan sa kadagatan duol sa Barangay Tangke sa Dakbayan sa Talisay. Mao nga awag ni Madrigal sa publiko nga motabang sa ilang kampanya aron maprotektahan ang mga bahandi sa kadagatan alang sa kaugmaon sa tanan. Tungod sa gibuhat sa task force, gidaig kini sa environmentalist nga si Attorney Antonio Oposa. Daw nabuhi matud pa ang kaninilang paningkamot kaniadto. Din usa sa mga suod nga higala ni Oposa nga si Elpidio Jojo de la Victoria ang napatay tungod sa ilang pagpaningkamot nga maprotektahan ang kadagatan. Murag kuan tinuod niya sustained. There were efforts in the past, no, by local governments, but dili ma-sustain. Kini pura buyag ni aman si Loy. Muni si Loy mo'y reincarnation ni Jojo de la Victoria. We are saving people's lives. So dili lang is not about kidding sa pag-illegal fishing nila, but we might be able to save your life by ato anong gisigihag dakop ning mga dinamita. Ryan Sorote, News 5. Malampuson nga gipahigayon ang duha ka dagkong competition sa dance sport dinhi sa Sugbo niadtong Sabado diin gibana-banang miabot sa 600 ka mga parisan ang miapil sa Cebu Open Dance Sport Championship ug ikapitong tuig sa dance sport sa Sugbo. Nagtigi ang mga pares sa nagkalain-laing klase sa sayaw sama sa jive,
cha-cha, samba ug rumba. Matod sa pangu sa Cebu City Sports Commission Ed Haico nga mas daghan ang misalmot nga mga parisan karong tuiga. Gani mibilib ang mga langyaw nga mga bisita sa mga mipasundayag nga mga parisan sa maong kompetisyon nga lahi kuno sa dance sport competition sa ubang nasod. Padayon ang tinguha sa Cebu City Sports Commission nga mahimong Black Pool of Asia ang maong competition sa umaabot pang mga tuig. Ningon sila ang pag-hosting na to ani para nila second best in the world. Nabiktima ang usa ka butik sa usa ka inosente ug gitsura nga babay. Human madala ang gibaligya niini nga walay bayad. Nasayran nga dili lang kini ang unang tindahan sa mall nga nabiktima. Ang kanitibuk-ang aksyon nakuha ni Andrea Patenya. Usa ka gwapang babae ang gipasangin lang nangawat og dulan 10,000 pesos nga balor sa mga sanina ug accessories sa usa ka butik sud sa usa ka mall sa Dakbayan sa Mandaue niadtong Huwebes sa hapon. Matod sa sales attendant sa maong butik nga si Adam, wa gyud siya magdahom nga shoplifter ang maong babay tungod sa kagwapa ug kasosyal niini. Kapin 2 ka oras kining nagfit sa mga sinina ug accessories nga iyauntang paliton sa kantidad nga 35,000 pesos. Siya tuyok diri kay sit mo siya pamili man sad. Wala sa minagkuan niya kay tulad gimik tarong na kay tarong may kay namo diri kay hinhin kay siya ano ba gwapa gwapa jud kay siya grabe mato na starstruck sad mi sa kuan marag na hypnotize mi niya ba kay once mutan ako kasi mata marag masunod mo nanako aning siya yung driver siya call siya driver siya manong paki-withdraw lang 39,000 siya withdraw siya 39,000 to naglingkod ra pud siya si kuan ko siya anak ko siya sportiko kuno ana. Tungod sa kainosente ni ining tan-aon, wa na matikdi nga nakagawas di ay kini sa butik sulob ang dress, sapatos, bakos, arius ug singsing nga iyang gifit, lakip na ang bag sa tindahan nga gisudlan ni ini og 2 ka wallet. Tanang items mukan tidad og kapin 9,000 pesos. Puto paggawas niya gigukod nako sa kuan elevator kay ko atua pa man tong items kay ang gisulob. To pagukod na sa elevator niya, down naman kay siya dito ba. Gusto ko kawasan siya ba sa taxi driver ba? Na ba siya kauban? Kaya feel ako, marami siya naikauban ng time masad. Pagtanaw sa mga attendants sa dressing room, nakita ng hinubong sinina sa babay, lakip na ang karaang bag ni ini. Gani makita sa CCTV sa mall, nga lahi na ang gisulob nga outfit sa babay, pagsud ug pagawas niya sa mall. Pag-ukay sa bag, nakitaan kining ticket sa barko nga dunay ngan nga Jobel Baskog. Gisearch sa mga sales attendants ang maungan sa Facebook ug tuod mitugma ang profile sa maong babay sa gitudlong shoplifter. Daw sikat gyud si Baskog sa social media, sanglit dunay kapin 50,000 ka followers iyang account ug gihimuan sa kinig fan page. Giingong di kini ang labing unang higayon kung diin gibuhat sa maong babay ang maong modus ug gani na sayran nga kining blazer nga iyang hinubo ug iyang gibilin kinawat sab sa usa ka butik gikan sa laing mall sa Dakbayan sa Sugbo. Nasayran kinigikan mismo sa tindera sa laing butik, human makit-i kining SIM card sa bag ni Baskog, nga gipanag-iya sa maong tindera, kansang gikawatan sab og cellphone ni Baskog. According sa babae nga sa taga SM, taga Kamisa, ana siya ilahada tong display daw katong kamisa nga blazer. Malalay po ko siya dito tawag po siya driver. Manong driver ana daw asa kuno ka kay kuan ana sa siya niya mo ato siya. Moto kay salig ra pud kay ang mga tindera sa kamisa. Moto gigiwear na naman niya daan ang blazer nga kamisa. Atol sa pagblotter sa tag-iya sa butik nga si Jessa Romago sa Subang Dako Police Station, nasayran nga na blotter na di ay daan si Baskog, human wa makabayad og 2,000 pesos alang sa taxi nga iyang giabangan. Gidakop sab kini pagbalik ni atong Sabado sa kadlawon, human wa makabayad og 10,000 pesos sa usa ka club ug laing 4,000 pesos sa van nga giabangan. Apan giingong gibuhian ra ang maong babay, human bayri ang utang sa club ug niangkon nga nabayra na sab ang tag-iya sa butik, butang nga gikasagmuyo ni Romagos. Wa sab kini makauyon nga igurang nagpa-picture ang investigador ni Baskog. The same investigator ang niatubang niya. In fact, nagpa-picture pa kuno siya. Gigamit pa kuno akong bag niya kay niingon man siya dito sa investigador nga kuan, na-settle na kuno mi. So ako singinan ko wa man mi maareglo sir kay kung naareglo pa mi mo coordinate sad ko ninyo nga na-settle na mi. So ila ko nung gibuhian which is para nako murag di sad maayo ba.
Suway namong gikuhaan og habig ang hepe sa subang dako pulis nga si Police Senior Inspector Miguel Andeza kun nganong gipagawa si Baskog apan nagdumili usab pagluwat og pamahayag. Samtang mato ni Domagos, niadtong Huwebes pa nagsigi og text ug tawag si Baskog kaniya ug mipasalig nga bayran iyang kinawat apan wa pagyud magpakita hangtod pagkutlo ning report. Sa text message nangayog pasaylo si Baskog kang Domagos ug miingon nga nagbasol sa gibuhat. Apan desidido gyud si Domagos nga pasakaan og kaso si Baskog aron matudluan kini og leksyon. Kung magsige na lang na siya ginana, murag para niya sayon nam lang kay Lutsan ang mga problema nga inana, mga reklamo nga inana, sayon ra kay niya Lutsan. So ako tinud-on ako siya. After karon hapon siguro, madto ko sa Presinto 2 kay mo file na ko sa kaso. Andrea Patenia, News 5. Sa laing balita, duha ka lalaki gipamusil patay kagabi sa managlahing insidente sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Karkar. Naabot sa crime scene si Ray Pasaporte. Patay kining lalaki pasado alas 10 kagabi human pusila dinhi sa Maydan Patalinghog sa barangay Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Hinungdan nga nakamugna og kahuot sa dagan sa trapiko tungod sa mga taong nanguryoso. Ang biktima mao ang nag-drive ining itom nga motorsiklo. Kinsa nakaangkon og tulo kasamad pinusilan sa iyang buko-buko. Pinaagi sa driver's license nga nakuha sa kapulisan gikan sa pitaka sa biktima. Nailhan kini nga si Joe Ryan Katubay nga taga Don Andres Soriano sa Dakbayan sa Toledo. Riding in tandem sab ang responsable sa pagpatay sa biktima matud sa pamahayag sa nakabantay sa pagpamusil. May ako nakita dia na kiri-kiring na ang gipusil dia. Wa sa ko kakuha sa kuan ang motor sa tingog sa motor na kan diri man putirya na utan-aw diri ang baka lamba ba. Upat kakabhang ug usa ka slag sa kalibre 45 nga armas ang nakuha sa crime scene. Matud sa Lapu-Lapu City Police Office Homicide Section nga makatabang sa ilang investigasyon ang cellphone sa biktima. Diin dunay text message nga nag-ingon nga mahalin naman sabtaan ni. Bisa tong witness nga nakakita, naay nga motor sa nga nagsunod. So dito kay murag ang iyang dagan di man kay kusog. So na tirahan ni sila. Ang kuan nagsakag motor duha. Ang backride may tira. Samtang ganihang kadlawon ining punirarya sa Dakbayan sa Karkar, nagatang ang mga tagtungod ni Francisco Carillo nga taga Sitio Sibuyan sa Barangay Kansuhi sa lungsod sa Argao, usa ka kolektor sa usa ka punirarya. Gipusil patay si Carillo alas 7 sa gabi sa tindahan sa may Sitio Bukyol sa Barangay Poblasyon 3, siyudad sa Karkar. Walay nakatumbo kay ang mga tao rito tak-uman. Wala ginisulti, pinsa. So, padayon pa itong investigasyon aning kitabuha. Gingong sawa pa nahitabo ang pagpamusil. Nagvideo kay ang biktima nga dunay kaubang mga babay. Dihang kalit lang miabot ang mamumuno o gipusil sa makadagang higayon ang biktima. Nagkulog ni siya, tapat niya ang microphone. Ambot kung sa katinood ang istorya ko na ako may nagbahad kaniya. Ang asawa mo may istorya. Natusak sa bala sa kalibre 45 ang ulo ug lawas sa biktima. Timailhan sa grabing kasuko sa mamumuno. Din miabot sa 26 kakabhang ug 6 ka slugs ug usa ka bala gikan sa 45 nga pistola ang nakuha sa crime scene. Dunay motorsiklo ang gikustodiya karon sa kapulisan nga nakit-ang giabandonar mga 50 metros gikan sa netabuan. Dunay lead ang kapulisan ug sa posibleng suspect sa krimen. Apan di una nila ikabutyag hangtod nga wa pa sila'y makuhang nga magtumbok nga kining tawhana mao ang nipusil patay sa biktima. Ray Pasaporte, News 5. Bagong nataw nga bata gilabay sa basurahan sa parking lot sa Metropolitan Cathedral. Nabot sa gilabayan sa bata si Jinky Bargio. Naukay ang mga nanimbas sa Metropolitan Cathedral kaganyang buntag, ingon man ang mga osyosero dihang dunay napalgang batang lalaki nga gilabay sa basurahan sa parking lot sa maong simbahan. Gibana-banang ana sa siyam kabuwan ng maong bata nga gisod ining puti nga plastic bag. Unang nakadiskubre sa maong bata mao si Julio nga niadtong tungura nang limpyo sa palibot sa simbahan. Ako gitanaw na ilapakara nga naikwan para konstiyan bitaw nga pagkuan. Ako dito giblikat ang kwan, kita na ko ang ulo. Nagtuo ang barangay kapitan sa Santo Niño nga batan-o ng inahan sa maong bata. Dili lang kuno kini ang unang higayon nga dunay batang gilabay o gibilin, sod o gawas sa simbahan.
Na may gendel sa akong pagtuon ni marag pantang estudyante man niya pagkamabdo siyang gibutang ang gendel para di maklaro. Ya siguro tungod ng kaipit na gawas na lang gid. Ako magabunyag kanimo na en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amen. Bisan og naara sa cathedral, way pari mo nga kining pulis nga sakop sa Station 3 mo'y mibindisyon sa bata sa wa pa kinigikuha sa punerarya. Kita pag maghuwat pinagpare niya kita Kristiyanos man ta nga ako gi bilisyon ng bata. Jinky Bargio, News 5. Nag-meeting ang mga sakop sa Cebu City Interagency Council Against Trafficking aron panuhon ilang mga proyekto batok sa human trafficking sa dakbayan sa Sugbo. Matud sa Women and Family Affairs Committee Head Konsehal Leia Hapson, ubay-ubay gihapon ang mga kaso sa human trafficking nga natala sa dakbayan sa Sugbo. Usa sa mga proyekto nga buot nilang panghingusgan mao ang awareness seminars sa kabarangayan. Buot nila nga pasabton ang katawhan kung unsa gyud ang human trafficking. Nasayran nga daghan pa ang wala makasabot niini. Hinungdan nga wala gihapon mapugni ang mga kaso sa illegal recruitment sa ilabi na mga menor de edad. Among gi-orient ang tanan nga mga kanang frontliners like barangay, mga barangay officials kadtong dayon kadtong mga last week nagbuhat mi og orientation with DOJ about the law kay kanang aron makibaw sila na ani nga balauraha kay uban di pa gid sila kaybaw nga na dinay balaod about anang human trafficking. So mga hotels and restaurants mao toy gi-orient last week. Nagtinguha si Acting Mayor Edgar Labella nga mapaubos sa Witness Protection Program ang 14 anyos nga nadakpan sa kapulisan ni adtong Sabado. Leslie Caminada Vistil, Sugin Liming. Buti Vice Mayor Edgar Labella nga mabutang sa Witness Protection Program ang 14 anyos nga nadakpan ni atong Sabado tungod sa pagpamaligya og shabu aron kini maprotektahan labi na nga duna kini gibutiag sa kapulisan. To permanently assign a lady police officer, konbinsihon gyud na musulti siya o kinsa ang gasugo, kinsa ang mastermind, kinsa ang gahatag niya. So that from there, matrace na to kung diin yun ang kinauyukan sa problema. Gusto sab ni Konsehal Jerry Carillo nga muhatag og legal assistance sa batang suspect kay nagtuo siyang gigamit lang kini sa drug lord. Giangkon sa konsehal nga di gyud malikayan nga mahaylo ang mga bata og kwarta nga maoy kasagarang itanyag kanila. Gamit lang yun ang mga minor de edad. No, sama sa una. This is not the first time, no? Na ay mga and I found that na diri sa kaning terminal na yung mga bata nga mag-snatch, ako yung gitrace, no? Gisugo ni siya sa mga adults. Giparade na ko ang katong mga adults, gipadakop ginako. Ako yung papreso based on that account, no? Leslie Caminada Vistil, News 5. Gipasakaan og tulo ka kaso sa mga Garcia ngadto sa ombudsman ang magsuong hika sa lungsod sa Dumanhog. Gumikan sa pagwalda sa kwarta ingon man pag-falsify sa public documents. Gisusi ni Jinky Bargio ang maong issue. Mipasaka og tulo ka kasong kriminal sa buhatan sa Office of the Ombudsman si Dumanhog Mayor Nelson Garcia batok sa magsuong Efren ug Erwin Hika kinsa mo'y kasamtangang Vice Mayor ug konsehal sa mong lungsod. Nag-atubang og sumbong nga malversation of public funds, falsification of public documents ug kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang magsuong Hika. Bitbit ang mga ebidensya, ilang gipamatud-an nga dunay anomalya nga gihimo ang magsuon sa duha ka buwan nga paghupot sa pwesto ni Efren isip acting mayor sa Dumanhog. Doon na din sila laituyo. Ang application niya, Erwin Hika, approved by the acting municipal mayor, Efren Contrano Hika. 80,000. Tataw matud pa nga nagkonsabo ang magsuong Hika dihang giaprubahan sa Vice Mayor ang pagpagawas og 80,000 pesos nga pondo alang sa usa ka extended drug operation sa lungsod. Migamit sab kuno og mga alias silang Hika dihang mihimo og kaugalingon nga payroll ang konsehal. Alpha 2, 7,500.
Omega painkiller. City 1500. DA. Pero, kung ganong di sila mahadlok nini. Dismayado sab si Mayor Nelson Garcia sa Provincial Board tungod sa matud pa hinay nga pag-atiman sa samang kaso nga ilang gisang at ngadto pang buwan sa Disyembre. Well, usapan yun, no? It's politics. Politics. Just so happen that I am not a liberal party. Si Vice Mayor Hika nga nahinabi sa News 5 sa telepono, mihimakak sa pasangil ug mihulagway nga pagpangdaot lang kanila ang gibuhat sa mga Garcia. Jinky Bargio, News 5. Nanawagan si Dumanhog Mayor Nelson Garcia sa mga sakop sa Provincial Board nga aksyonan na ang kasong gibasura sa Ombudsman subay sa pag-appoint niya og sangguniang Bayan Secretary. Gidismiss sa Ombudsman ang kasong anti-graft and corrupt practices batok kang Mayor Nelson Garcia niadtong Abril 21 uban ang laing tulo ka mga kauban. Nagpabiling questionable karon sa campus sa mga Garcia kung nganong hangtod karon wa pagyud ginigilihok sa Hunta Provincial. Tataw kunong dunay sagol pamulitika ang pagresolbar sa maong kaso. Mao nga awhag nila kang Governor Junjun Davide nga unta mo patiwala na sa maong issue. Cannot dismiss my case. So these two things should be taken into consideration. Just because Gangan Hika is a liberal party, they will not take action. No. That is also unfair. Diyos Amahan midinay atubangan sa korte sa pasangil nga iyang gitanggong sulod sa iyang panimalay ang usa sa sumusunod sa ilang tinuhuan. Kaganiha gipahigayon ang arraignment sa iyang kaso human matino sa korte nga dunay probable cause ang kaso nga giatubang niini. King Perez, Suginlimi. Diyos Amahan mi-enter sa plea nga not guilty sa arraignment sa kasong serious illegal detention nga gipasaka batok kaniya atubangan sa sala ni Toledo RTC Judge Hermes Montero. Siya nagatubang sa kaso human giingon nga girescue gikan siyang panimay ang usa ka 33 anyos nga si Emma Bocabal Nepomuceno. Suma sa sumbong iyang gitanggong si Emma sud sa iyang panimay sud sa 5 ka tuig. Apan si Emma una nang misugilon sa korte nga may voluntaryo siya nga mipuyo sa panimay ni Casiano Abduhan Jr. Kinsa giila silang tinuhuan nga Diyos Amahan. Gisuwayan sa mga tigbalita og pangutana si Abduhan sa iyang gitubag atubangan sa korte. Apan nagdumili kini sa pagtubag ingon man ang bagong abogado ini nga si Attorney Nicky Alcordo. Paleuta. Wala man gi makasa nga mo angkon kayo panagsaray mo plea bargain. Wa na matinga si Provincial Women's Commission Gender and Development Officer Heda Largo sa paglimod sa pasangil ni Abduhan sanglit katungod sa Diyos Amahan nga mopanalipod sa kaugalingon. Yun siya not guilty, he has to prove that in court. Karong Setyembre 10 sugdan ang pre-trial sa kasong serious illegal detention batok kang Abduhan. Gawa sa pag-rescue kang Emma, nakuha sab sa mga tinugyanan sa balaod ang patayng lawas sa usa ka batan-on nga gilubong sa underground sa balay ni Casiano Abduhan dito sa Buanoy Balamban niadtong Marso ning tuiga. King Perez, News 5. Korte mimando nga sa CPDRC mabilanggo ang 5 ka mga kauban sa 2 ka mga leaders sa Communist Party of the Philippines nga nadakpan dito sa lungsod sa Alegria. Wala madayon ang arraignment kaganiya human mapakyas ang kamkrame sa pagdawat sa order sa korte sa pagpresentar sa mga akusado at tubangan sa korte. King Perez, Suginlimi. Karong adlaw unta ipahigayon ang arraignment sa magtiayong Benito ug Wilma Tiamzon ug 5 ka mga kauban. Gani nagpundok usab kining mga mag-uumagikan sa dakbayan sa Karkar ug lungsod sa Luginsan pagsuporta sa kagawasan sa mga binilanggong leader sa Communist Party of the Philippines. Mao ni pagpakita pagprotesta sa mga lumulupyo diri sa diri sa Aluginsan, Karkar, anihan na sila para pagprotesta sa iyan ang klase binuhatan sa mga tig panalipod manunta sa balaod. Sa hearing kaganiha, wa mapresentar ang mga akusado at tubangan sa sala ni Judge Ruben Altobar sa Toledo City Regional Trial Court Branch 29. Matud pa sa abogado sa mga akusado, Attorney Rachel Pastores, wa pa madawat sa kamkrame ang mando sa korte sa pagdala sa mga akusado sa korte alang sa arraignment.
hinuon mi-file ang abogado sa mga akusado sa usa ka motion to defer arraignment. Dungan niini misangat sila sa usa ka motion for reconsideration, human gidenay sa huwes ang ilang motion for judicial determination of probable cause sa mga kasong possession of firearms and explosives. Matod ni Attorney Rachel Pastores, wala hatagi o gibukaton sa korte ang affidavit sa mga akusado nga nagpadayag nga planted lang ang mga ebidensya. Uulitin namin yung aming paulit-ulit na sinasabi na hindi naman totoo na meron talagang may mga baril doon. And in fact, belatedly na lang, claim nila yon. That was more than 24 hours after they were arrested. Saka lang nila sinabi na may nakitang mga baril. So we stand by our position na talagang clearly planted itong evidence against them. Gipangayo usab nila sa korte ang pagpameno sa piyansa nila ni Nona Castillo ug Josie Nepa sa kaso nga illegal possession of firearms and ammunition. Mikabat sa 120,000 pesos ang piyansa sa matag usa kanila. Hali, 120,000 per person. Wala naman silang ganong kalaking amount, no? Ang korte mimando nga sa CPDRC mabilanggo ang 5 ka mga akusado, samtang nga managtiayon nga tiamzon, magpabilin sa kamkrame tungod sa mga kaso nga giatubang niini sa uban nga korte. Pero dun sa mag-asawang Benito and Wilma, they will be maintained at the Camp Crame Custodial Center. Pero yung 5 ay ita-transfer dito sa Cebu Provincial Jail. Meron kasing case din silang kailangan iharapin, no, doon sa Manila. So, ang hirap ng magpapabalik-balik. But, of course, kung magtutuloy-tuloy ito sa trial, right nila to confront the witnesses against them. Hatagan og na po kaadlaw ang prosekusyon aron motubag sa gisangat nga motion for reconsideration sa magtiayong tiamzon og mga kauban ug laing 5 kaadlaw alang sa habig sa depensa aron motubag sa prosekusyon. Usa mohatag sa iyang hukom si Judge Ruben Altobar sa Toledo City RTC Branch 29 kung ipadayon ang kaso batok sa mga gilang rebelde. King Perez, News 5. Gimusgan karon sa Alliance of Concerned Teachers Region 7 nga makabatunog union aron maprotektahan ang ilang mga katungod ug benepisyo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sa hospital muna natin. Dunay gihimong signature campaign ang Alliance of Concerned Teachers Region 7 aron maumol sa hingpit ang ilang union. Ilang target ang katunga +1 nga mga pirma gikan sa kinatibuk ang 39,000 ka mga public teachers sa rehiyon. Sa pagkutlo ning balita, miabot na og 12,000 ka mga pirma ang ilang nakuha alang sa ikaduha nga hugna o accreditation phase sa ilang pag-umol sa ACT-7 Union. Mapanlip doon niya sa umulon nga union ang mga magtutudlo sa regional level ug maangkon ang mga angay nga benepisyo nga gilatid sa DepEd Memorandum ug ubos sa Magna Carta for Public School Teachers sama sa mga benepisyong naglangkob sa free medical check-up, 6 hours teaching time ug makaangayong leave credits. Number 1 is wala pag legal personality ang teachers nga mo atubang o mo paduso gyud nga i-implement gyud ning mga benepisyo nga angayan sa teachers bisan ug naa pa na siya sa mga DepEd memo o sa Magna Carta for Public School Teachers. Usa sa ilang pahimugatan mo ang pagsiguro nga matarong ilang mga retirement benefits ug di mahisama sa uban nga dunay discrepancy sa mga madawat nila nga pensyon. Doon na siya utang sa GSIS kay dili updated ang iyang records sa GSIS. So muna gitawag nga na siya arrears. Gipaningkamutan karon sa ACT party list sa Kongreso nga mapalabang nga balaod ang House Bill 245 nga dunay tumong sa pagpausbaw sa ilang suhulan. Pero little or big things basta. Ryan Sorote, News 5. Mga trabahante sa usa ka fast food chain mipahigayon og protesta bahin sa unfair labor practice. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Nahunong mga nangaon ini usa ka fast food chain dihang kalit nga nanayaw kini mga batan-on. Usa kini kamatang sa lihok protesta sa gingong unfair labor practice ngadto sa mga trabahante. Mato ni Nieb Hayden Makiling, ang coordinator sa Alliance of Progressive Labor, nga di makaangayon ang paghatag og sweldo sa mga fast food chain ngadto sa ilang mga trabahante. Din-igo lang kini gipatrabaho og 4 ka oras. McDonald's ang pinakagrabe og unfair labor practice sa tibuok kalibutan. Ang Golden Arches sa tibuok kalibutan mo naggunit sa pinakadako o pinakagrabe nga mo tratar sa usa ka employee. For example, kana sila dira wa sila kabaloon sa ilang katungod.
Giklaro sa tigpamaba sa mga fast food chain nga wa sila gipasagdang empleyado ug nagsubay sila sa balaod ug gani wa sila magbase og contractual. This was an incident. This was an isolated incident. The rally was not staged in any other McDonald's store. As a company, we are committed to our people. We are compliant with all government laws and regulations with regards to employee well-being. So that includes providing proper wages and benefits. And more than that, we also provide our employees with training and opportunities for growth inside the company. And also that will help them once they leave the company. As for the crew who are allegedly part of this, we will be investigating or looking at this if these allegations are true. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Usa ka user sa Facebook may reklamo nga gitabangan og away online. Tungod niini, iyang ikiha ang upat sa salang cyberbullying ug violence against women and children. Andrea Patenya, Sugin Limi. Duha ka maestra ug laing duha ka Facebook users ang pasakaan og kasong online libel ug Anti-Violence Against Women and Children Act sa Cebu City Intelligence Branch tungod sa cyberbullying nga gibuhat ngadto sa usa ka 17 anyos nga dalaga. Matud sa biktima nga itago nato sa pangan nga Kirsten, ang maong online rage bato kaniya gisugdan sa usa ka 21 anyos nga lalaki nga naka-MU niini kun mutual understanding kaniadto. Sa dihang nagkaaway na ang duha ni atong Hunyo, nagsugod dayon og post ang maong lalaki sa Twitter ug Facebook diin giaway si Kirsten ug gitawag og mga pangan sama sa manggagamit, mandadaot, pathetic, gay ug ugly. Nasakitan pagmaayo si Kirsten sa dihang daghan na ang misakay sa maong post ug gitabangan siya pagbully sa social media. Gani mi post pa ang usa ka babae nga maestra sa iyang ex-boyfriend nga iyang ipag-gang rape ang maong dalaga. Ang maong post gisakyan pagyud sa laing maestra. Tungod niini giingong desidido si Kirsten nga ikiha ang duha ka maestra, iyang kanhi ka MU ug ang laing Facebook user nga miaway kaniya. She mentioned that my ex was her student, and she mentioned there na if makakita siya nako, iya daw kuno kung ipagang rape. That's what. Then with that post, daghan na ang murag kanang nisakay gani, murag kanang sige when nato sugdan, murag ingon ana na gani niya na po ingon na dili lang na ipagang rape, ipatadtad na nato. Mato ni Kirsten, di unta niya buot nga moabot sa kiha-kiha ang maong issue, apan wa na siya'y laing mabuhat kundi magpatabang sa mga otoridad kay apektado na kaayo ang iyang pamilya. Of course, as a minor, I should these things are not tolerable anymore. So I talked to my parents and to people who really knows this field na there should be justice. Gipahipos na ni CIB Chief Police Superintendent Romeo Santander ang tanang screenshot sa maong posts ug ang mga affidavits ni Kirsten ug sa iyang inahan alang sa pagpasaka ug sumbong. Samtang pahimangno niini nga magsilbi untang leksyon ang maong panghitabo nga di magpasagad og post sa social media, hilabi na og mga post nga makapanakit sa uban. Be responsible lang. Kung nasa social media, we know nga panggitanan makakita-kitanan, makaibaw-tanan. Should be responsible and don't make any nonsense nga binuhatan, no? Nga maka-apekto since na naman tayo balaod na. Andrea Patenia, News 5. Mga drug lords angay nga makonsensya sa paggamit nila sa mga bata sa ilang illegal nga negosyo kay aduna usab sila mga anak. Matud sa Regional Director sa Kaluisan, angayan na nga amendahon ang balaod nga nanalipod sa mga minor de edad batok sa criminal liability. Andrea Patanya, Sugin Limi. Alang kang Police Regional Office 7 Director Prudential Tom Banyas, angayan nga himuon nga 12 anyos ang age of criminal liability sa mga children in conflict with the law. Buot niya nga mahunong na ang paggamit sa mga minor de edad sa krimen, hilabi na sa illegal drug trade. Mapasakaan lang og kaso ang nag-edad og 15 anyos ngadto sa 17 anyos kung masuta nga duna kini high level of discernment kung insakto na kini sa kabuot dihang gibuhat ang krimen. Ubos sa Juvenile Justice and Welfare Act, di mahimong mapasakaan og kaso ang minor de edad nga
wa pay 15 anyos. Apan desidido ang Women and Children's Protection Desk ug Cebu City Intelligence Branch nga pasakaan og kasong kalapasan sa Section 5 ug 11 sa Republic Act 9165 ang minor de edad nga nakuhaan og kapin 5 milyones nga balor sa shabu bisan og 14 anyos pa kini. Matud nila, ang korte na lang ang mag-igo kung dawato niini ang kaso. Matud ni Banyas aron di na masubli pa ang maong panghitabo, angay nagyud amendahon ang Juvenile Justice Act. Dugay na nahimong suliran sa kapulisan ang kalambigitan sa mga menor de edad sa krimen. Talaga nga sinasabi ko gagamitin ng mga ano yan, ng mga drug pushers, ng mga sindikat, whoever they can think of, just to spare themselves from punishment. Si Banyas adunay mensahe ngadto sa mga sindikato ug drug lords nga responsable sa paggamit sa mga menor de edad. Makonsensya naman sila kung may konsensya pa sila. Kasi may mga anak din sila. Di ba? Kawawa naman yung mga bata. Mato ni Banyas, ang maong panghitabo nagpasabot lang nga nagkahuyang na ang moral value sa katilingban, mao nga nanawagan kini sa tanan hilabi na sa mga ginikanan nga hatagan og prioridad ang paghatag og insaktong giya ug pag-amuma sa mga kabatan-unan. This is the fault of the parents. They have not really supervised their children properly. Mipasalig si Banyas nga padayuno nila ilang supply reduction pinaagi sa mga buy-bust operations ug demand reduction pinaagi sa mga drug awareness seminars. Andrea Patenia, News 5. Wala dawata sa fiscal ang sumbong nga gipasaka sa kapulisan batok sa 14 anyos nga batan-ong babayi nga nakuhaan og dulan unom ka milyon nga shabu. Sumala sa Piskaliya, ubos sa balao, dili angay pasakaan ang menor de edad. Ryan Sorote, sugin nimi. Emosyonal ang subling panag-atubang sa 14 anyos nga gingong pusher ug sa iyang inahan sa buhatan ni Prosecutor Alex Cabod. Nag-abot ang menor de edad og iyang inahan atol sa inquest proceeding sa gisangat nga sumbong nga paghupot og pamaligya og ginading drogas. Way puas ang paghilak sa menor de edad atubangan sa piskal og sa iyang inahan tungod sa kahadlok nga mapasakan kini og sumbong. Unsa man gisugo ka nga pabaligyaon ka? Ha? Bahin? Bahin? Mihilak usab ang iyang inahan sa kasubo tungod sa gisangat sa iyang anak nga nalambigit sa iligal nga kalihukan. Giangkon sa menor de edad nga iligal gyud ang iyang gibuhat apan giong napugos lang kini tungod sa panginahanglan. Ikaw naman oy grabe, di pa imong maguwang ikakuan na pa. Sipat pa imong maguwang ikaw naman ay sipat doon. Suma sa piskal nga wa gyud pod masayod ang inahan sa iligal nga kalihukan sa iyang inak. Apan suma sa piskal di mahimong pasakan og bisan unsang sumbong ang dalagita ubos sa juvenile justice law. Giklaro sa piskal nga exempted sa bisan unsang criminal liability ang mga edad 14 pa ubos. Ang mga edad 15 hangtod 18 ra ang mahimong mapasakan og sumbong kon matino sa DSWD nga aduna kini igong kabuot dihang gihimo ang krimen. Itugyan pagbalik sa piskal ang menor de edad ngadto sa Department of Social Welfare Office. Ryan Sorote, News 5. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon!